Sunshine News Blast. Sa uban pa mabalita sa atong Agri-News, DA7 nagpalikon sa research ug regenerative farming sa FY 2026 meeting. Kanang uban pa mabalita mo balik ang Sunshine News Blast human lamang nining pipila ka pahinumdom. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. Inzol mo man siya organic disinfectant of odor control gamit na mo sa among manukay. Kada man na mo hinlo, kada man na mo ukhabos mga iti, amo dayon na siyang butangan ani. Dili siya i-direct og butang. Butang na mo siya sa sprayer, butang miksa na siya og tubig. Dayon, i-spray din siya diha sa portion nga gikuan na mo siya sa kukaw. Kunya nakandot ani niya kay odor control ni siya o wala did kayo ni siya baho, dili ka baho kayo mga iti mo nang bisan sa among mga bisita diri sa manukan, kaning sila wala jud baho ang manukan. Unya last na po siya langaw bisan sa taas, so jud kay makita nga langaw dito Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon. Dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Oras mga ka-partner, alas 8 na sa buntag ang oras sa dugan kaninyo sa Lacto Puffy Probiotic Health Food Supplement by Lacto Probiotic Worldwide Corporation o Lactoplant by Asil Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast, Agri-News. Sa atong balitang Agri, may pahigayon og duha ka adlaw nga first quarter meeting alang sa fiscal year 2026 ang Department of Agriculture Central Visayas or DA7. Pinaagi sa ilang Research and Development Division aron hisgutan ang mga kalambuan o kalihukan sa panuki-duki nga makatabang sa mga mag-uuma. Gitambungan ang maong panagtigom sa miyembro o mga miyembro sa Executive Committee o Management Committee sa ahensya. Apil ang mga representante gikan sa 7 ka research station sa Bohol ug Cebu. Gipasiugda sa mga meeting ang presentasyon sa Integrated Regenerative Farming Model sa Regenesis Project nga gipanguluhan nila ni Raul Castillo Amores ug Architect Marian Teres Amores Duta. Sa iyang mensahe, giingon ni DA7 Regional Director o Regional Executive Director Angel C. Enriquez nga dako ang papel sa inobasyon sa pagpalambo sa agrikultura ug gipasalamatan ang Regenesis Project Team sa ilang kontribusyon. Iyang gihagit ang Research Division nga magpadayon sa paghimo og kalidad nga mga proyekto ug pagpangita og pondo. Gipasabot usab ni Architect Amores Duta ang kaminungdanon sa maayong pagplano sa uma. Labi na ang kasiguruduhan sa supply sa tubig nga mo'y basihan sa malungtarong panguma. Isip unang lakang sa implementasyon, gisugyot ang pagtukod og model farm sa Garcia Hernandez, Bohol ug sa Ubay Stock Farm pinaagi sa kolaborasyon sa lokal nga kagamhanan. Sa ikadawang adlaw sa panagtigom, gipresentar usab ang development plan sa matag research station, lakip na ang pagpalambo sa mga binhi.